Gidili una sa Dakbayan Sugbo ang pagpahigayon og misa sa mga kapilya sa syudad sulod nining buwan sa Hulyo. Nakabot kini human sa tigom sa mga opisyal sa Archdiocese o sa Emergency Operations Center kun EOC. Anay ang report. Sa tigom nilang Monsignor Fernando Beltran Jr., Chancellor sa Archdiocese of Cebu ug EOC Head Joel Garganera, gitukay nila ang mga protokol sa simbahan pagpakgang sa kaso sa COVID. Giklaro sa EOC nga wa kini magpasabot nga ang kalihukan sa simbahan ay nakatampo sa pagsaka sa COVID cases kundili panagang lang. Mihangyo ang EOC sa simbahan nga dili una tugutan ang mga misa sa mga kapilya aron malikayan ang panagtapok sa mga tao ilabi na sa mga suok-suok nga dapit. Hinoon, magpadayon ang misa sa mga parokya. Misa nung usab ang simbahan ini nga ipatuman sulod nining buwana. Ni-apilar lang mi sa Archdiocese nga ilahi lang sa ang Cebu City, no? Considering the cases nga medyo nagkasakata, at the same time lahi baya ang atong sitwasyon diri sa Cebu City kay congested baya kita. For this month wala lang say for mga chapel fiesta masses for this month, ikuanan sa nato, pidig arena lang sa simbahan. Higpit usab, ipatuman ang mga protokol sa mga kalihukan sa simbahan nga magdili sa mga minor de edad. Samtang tugutan ng makasimba ang 66 anyos nga fully vaccinated. Ang misa sa haya sa mga minatay sa Panimay kausan na lang, samtang tigumon sa EOC ang matag dumala sa punerarya aron mapatuman ang susamang lagda. Kung nag-practice man ganita o kaning social distancing sa mga restaurants o uban, in the same manner po diha, no? Labi na nga nay misa. Gitataw ni Monsignor Beltran nga ang lagda alang lang sa masimbahan sa Dakbayan Sugbo ug walay labot ang masimbahan sa ubang dapit. The principle or the circular that came out on June 7 was for the entire Archdiocese man. So dili tanan nga tingali didto na suwat applicable sa Cebu City. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.